Gipusil patay ang usa ka 42 anyos nga lalaking mekaniko sa barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Sayrantang dugang detalye sa report ni Alan Domingo. Nahagba nga wa nay kinabuhi ang biktimang nailhan nga si Louie Joy Montibon, Mangabon, 42 anyos sa Barangay Poblasyon, Talisay City. Kinihuman matod pa gipusil sa 71 anyos nga mulupyo sa Barangay Dumlog pasado alas 4 kagahapon sa hapon. Matod ni Rosalinda dili tinuod nga ngalan nga nakadungog siya og duha ka buto ug sa iyang paglingi nahagba na og nagkadugo ang biktima. Wa niya makita ang suspek human dali nga nakalayo sa dapit. Nanamay ni Shagit nga tabang ingon ana, dan paglingi nako nahagba na ang biktima. Doon nagkadugo na siya, dan nikirig na siya ba. Panagbingkil o personal grudge ang gitanaw nga motibo sa krimen, dinasayran nga nagkainitay ng daan ang duha. Ang biktima nagtrabaho isip mekaniko sa iyahang kadugo, diin didto magagian ang suspek o kun moagi kanipadong sa iyahang Pinoyanan nga anaa sa sudlunong bahin. Ang isyu sa agianan ang giingong pabilo sa krimen, diin nasayran gikan sa habig sa suspek nga gibabagan matud pa sa motor sa biktima ang agianan nga maoy nakaingon sa dili pagsinabtanay. Apan matod sa habig usab sa biktima nga kanunay lang magpabikil ang suspek, gani misangpo na sila kaniadto sa barangay. Ang pamilya sa biktima ang tag-iya sa yuta nga gihimong agianan sa suspek ug matod nila mao pa kini masuko kon maalihan og motor ang agianan. Dili matod pa malikayan nga adunay mga motor sa dapit kay repair shop man kini. Based sa atong investigation, atong nakuha ka information, personal grudge. Mitahan na usab ang suspek sa mga otoridad apan wa na kini moatubang pa sa media. Girakdang paskan og tukmang kaso ang suspek. Mag-file tag kaso. Hopefully karong adlaw mahuman tong mga dokumento na to. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.